Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw. Sa pagkasunod adlaw, nakahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Gikahibalag niya si Felipe ug giingnan niya, "Kuyog kanako." Si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres ug ni Pedro. Gipangita ni Felipe si Natanael ug giingnan, "Gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod ug gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Duna bagoy maayo nga gikan sa Nazaret?" nangutana si Natanael. "Ngari og tan-awa," mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, "Ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya." "Nganong nakaila ka man kanako?" nangutana si Natanael kaniya. Si Jesus mitubag, "Nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoy igira sa wala ka patawga ni Felipe." Si Natanael mitubag, "Magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel." Si Jesus miingon, "Mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoy igira? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini." Ug miingon siya kanila, "Sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, si Hesus usa gyud ka Ginoo nga nagpakatao. Mutuo mo dili? Kusga. Okay. Niya dinhi sa Cebu sikat kay ning Santo Niño. At tibuok yung Pilipinas, tibuok pa gani yung kalibutan. Sikat kayo ang Santo Niño. Pero matod pa ni Hesus diri sa atong unang pagbasa nga duna di ay mga sakop sa yawa nga dili mahigugma sa anak sa Ginoo. Kinsa man ni sila? Iyang gihimo example si Cain. Cain ba? Kinsa kaila mong Cain? Kinsa man si Cain? Wa man di mo kaila. Anak ni Adan ug ni Eva sa atong Book of Genesis. Maguwang ni siya, kamagwangan nga anak niya. Iyang manghod si Abel. Si Abel buutan, matawag nato nga Diyosnon niya. Si Cain yawanon niya. Iyang gipatay ang iyang igsuon. Matod pa diri sa unang pagbasa, matod pang San Juan, kung dili mo mahigugma sa inyong isigkatao, mamumuno mo. So gatuo man gud ta nga ang murderer kana rang tao nga mupatay. Hasta di ay nang dili mahigugma, mamumuno, murderer sa matas Ginoo. Giko no, lingi ay montupad. Ay montupad ba lingi ah. Nya pangutan ay na nahigugma kanako. Nya kanang wa mulingi, mga mamumuno na. Ngano wa man ka mulingi? Kay wa ka mahigugma sa imong. Ah, sige, tagaan ta mog second chance. Kay basig mahimo mo mamumuno. Sige, sige, lingi ay montupad. Bisag di ko kakaila na, ingna nahigugma ka nako. Ah, sige, wa na ko'y labot sa wa mulingi ha, bahala mo diya. Kuyaw kay ni siya, kay ngano man, gatuo man gud ta nga dali ra kaayo sudlon ang langit basta magbaso lang ta sa atong sala, inana. Dili ingon ana di ay. Ang langit, it is a daily and constant commitment nga magpakaanak kita sa Ginoo. Nya unsaon ta aron mahimong anak sa Ginoo? Maghigugmaay ra gid ta. Labi na gyud ang paghigugma sa atong mga kaaway. Kay dinhi sa kalibutan, matud pa ni Hesus, awayon gyud ta sa kalibutan. No, nang di gid ta moingon nga praning Pista Santo Niño, daghan kaing tao, magpunsisok, anang Nazareno, oh, bag-o pa sa tingaling Nazareno ron nga magpanon sa nang mga tao dito sa Quiapo, anang simbahas Quiapo. Pero di ta kasiguro anang na nagpunsisok nga mga tao, pila ra ka kabuok Dios no ana? Pila ra ka kabuok ana ang nahigugma gyud tinud-anay? Ah, usahay gani mag-ilog man gay sila duol ngadto anang Nazareno, tumba naman lang nila ang o mga lawas ilang isig katawo, mga matay kung uban. Yataka na lang kay ang akong gusto makahikap gyud ko dito. Wa nay gugma. Munang niingon diri si San Juan sa unang pagbasa nga ang nagdumot sa iyang isig katawo mamumuno. Na si Jesus kuno nagpakamatay para nato. Kinsa man ta adtong panahona kaaway sa Ginoo. Nganong kaaway man ta? Kay sige tagpakasala, sige tagsupak sa Ginoo. Pero gipakamatyan ta sa Ginoo. Nya, kamoron, andam mong magpakamatay para sa Ginoo? Taas ang kamot katong andam magpakamatay. Para sa Ginoo ba? Para sa Ginoo. Oh, nakita na to ang mga yawanon. Gapanagana, di uy, di uy. Ah, pastila no, nanimba na kita ha, nanimba na kita nihago gyud anhi. Unya di lang gyapon andam magpakamatay, mahadlok lang gyapon. Na karon unsa may mga pamaagis pagpakamatay? Dinhi sa atong parokya ang pagpalit og slot. Kanang palit og slot ba? Ah, naay mga buta nga nianhi dinhi kay mo palit og slot, nagkuyog in town, nagginunitay ana. Ang mga mumasahe man sila nya gatigom, gasabot nga moanhi aron magpa-picture sad nako nya mopalit og slot. Para nako, that is dying. Mao nay pagpakamatay kay unsa man ang pagpakamatay? Ang pagbiya sa mga butang sa kalibutan. Mo na kaning atong slot-slot ato lang ni tiaw-tiaw ra ni siya, mura ni duwa-duwa, pero imong biyaan hasta ang kwarta nga para unta sa imong basic needs ihatag nimo sa simbahan tungod kay nahigugma kas panginahanglan sa katilingban nga mao ang simbahan. Imong gipatay ang imong kalibutanong pangandoy kay kita manggod mga kalibutanon kaayo ang ato yung kaugalingon, atong tagbaon. Mao na kabantay bitaw mo sa inyong kinaiya, ninduton ang balay, ikanindot nas balay, palit na sagsakyanan, inig-abot nagpalit og sakyanan, kuralon dayong iyang agianan kay dili paagian og laing tao. Ang kadawo ba? Unya adto mo agi sa laing naman siya sakyanan, di mo agi gid siya anang dan, nya kanang dan, di naman sa na niya yuta. Kusog kay siyang muagi, parkingan pa gid niya ang dan. Anha iparking iyang sakyanan. Pero sa iyang agianan, sa katong iyang lugar, dawo kayo, kuralon gyud. Mao na'y mga taong yawanon. Mao na'y mga anak sa yawa. Nya, wa na ron manimba din eh. Unya, kung ang iya ganing silingan, ang iyang agianan nga dan, naalay ibutang nga murag structure nga murag muhuot, reklamo dayon, hala, reklamo. Eh, hatod pas barangay, pero siya gani mo'y makakural, why mo reklamo? Nya, unsa man na? Di na yawanon. Oh, na nimbam ginang uban. Sige, panagtanaw sa akong homily. Na yung pader, mga igo sa tanang imong homily nako ay kabalaka hastang nag-homily igo. Bitaw. Ang kunon tani ug magbag-o ta. No, nang pasalamat ko nga bisan pa sa lisod sa panahon, naa gihapoy nagpakamatay para mopalit og slots nato sa miaging buwan. Mao na ni ang atong report sa update sa mga slots. Ang atong dopes para itukod sa atong kumbento, nahalina na ta as of yesterday og 16,413 ka slots. Oh, pakpak. Salamat kayo. Naapay 38,587 ka slots. Tag 1,000 ni per slot. Hupdon tanig palit haron matukod gyud ang atong kumbento, daghan tag patay-patay, no, kanang tawag nato practice og patay-patay. Sa ato sang 20,000 ka slots para sa atong ikhak, para to sa atong panghatag sa mga kabos nga mga bugas o mga pagkaon o sa ato sang mga gasto dinhi, ang total sa natong halin mao na gi-close naman ni nato, niabot sad og 21,687 ka slots ang halin. Oh, pakpak. Ang equivalent ani sa actual amount is 2,168,716 and 99 centavos. Nya ngato sang total gasto atong giapil ang kani Christmas decors, mao man ni apil man ni siya kadto mga relief goods atong gipanghatag sa mga 3,000 gani ni sobra mga 3,200 tinga ito atong natagaan. Unya sa mga door prizes kato atong Christmas party, sa foods and drinks katong pag Christmas party, og sa mga other decorations apil na tong atong fireworks, niabot pod ang atong gasto og mga 2,078,007 pesos and 95 centavos. So naatay sobra nga 90,709 and 4 centavos. Oh, pakpakan gyapon nato na sobra man. Nya ato na lang ning ibutang sa atong charitable fund. Kay nagnegative sang atong charitable fund, porting daghan ang nangayo. Mas daghan kayo. Anong mura mamug na luya? Wa mo malipay daghan kay nagpakamatay. O na ato nang pasalamatan. Unsa may saad ni Kristo kung magpakamatay ta mosunod ta niya? Matod pa niya, makakita mo og mas daghan pang mga katingalahang butang, greater things than this. Mas makita nato ang tinuod nga kamatuoran, mas masinati nato ang dagko nga mga kalipay nga tungod aning maong mga kalipay mura na tag andam magpakamatay. Wa pa mo kaabot ana, no, kanang nalipay mo nga gusto na mong magpakamatay? Kasuway na mo ana? Kana bang kanta ni Max Surban ba to nga og kun pagakson mo unya pahalokon, sugot akog patyon? Kadungog wa na kata? Oh. Pero kadto gani ang iya ra man tong pagtan-aw sa babae nga iyang gihigugma. Pero amot nakasuway na ba mo sa nakita ni Pedro Calungsod nga tungod sa iyang kalipay nagpakamatay siya? Si San Lorenzo Ruiz og sa tanang mga martyrs nga gusto silang magpakamatay tungod sa dako nilang kalipay. Nya mao ni mahitabo sa mga taong siging higugma. Kanang tao nga magsigig higugma og musimba na sila, di gina sila dukaon. Pero kanang mga tao nga wa bitaw mahigugma, inigsimba na, duka din na. Nga naman, di man sila malingaw. Ang ilang kalingawan katong kwarta, Kaon, linibakay, kana gyung negosyo, mao man na ilang malingon, di gyud na sila na dukaon, pero parte na gani og pamalandong sa pulong sa Ginoo, agas din ang laway. Ano? Ah, tanawan ninyo musimba ang mga pari. Nya ipha og pila ka buok ang nahigugma. Ilhan man na nimo kay di man na matog. Labi na gyud og kining nagwali karon mao ni mosimba, nya lain ang nagwali, tanawa, di ba agas dining laway ani? Naana. Ah, wa na mahigugma. Kay ang nahigugma pirmi ginang mo mata, active. Mao na ang Ginoo, matud pa sa mga salmo ug sa Book of Wisdom, dili matulog ang Ginoo. Bisag gamay lang nga pagpiyong sa iyang mga mata, di niya buhaton. Kay ngano man, nag-atiman siya nato every minute, every second in eternity. Nag-atiman siya nato. Kay kung mopahuway lang ang Ginoo og atiman nato or higugma nato, bisag 3 lang ka segundos, patay na tang tanan. Hunahuna ako, no, mo-stop ang tanan 3 seconds. Ang pagpitik sa imong kasing-kasing, ang hangin mawa, tanan di nakakaginhawa. Tanan yun. Mo-collapse kit tanan, imong blood circulation, muhunong tanan, tanang movements kalibutan muhunong. Kay ang Ginoo may nagdaan ni tanan. Hunahuna ako, no, kung sa'y mahitabo. Adi mo kahuna-huna? Patay tag ditso oy. Patay gyud. Oh, abi ninyo dili. Mao na salamat tas Ginoong dili magduka, ngano man kay nahigugma. Kana bitang mga kuan, kana mga maghigugma ay lalaki ug babae ba? Kasagaran ana nila maabutan gid sila kaadlawon. Di gid sila dukaon. Nabantay mo? Ako daghan na gyud nagnaobserbahan. Hangtod ginas kaadlawon di gina sila mga to. Oh, ambot sa ilang buhaton, di man sa sila magtabi. Wa man sa sila tabi kayo, di man kay nimo mabati nga naghudyaka. Hilom lang, pero dugay kay mga tog. Ambot. Ako kasuway sa dana. Okay, dali ra man ko matog sa una. Mao na, kamo lay magunahuna, ang nahigugma di gina magluya. Kay bisan ang masakiton, kung nahigugma, malipayon. Mao na gitawag ni Kristo greater things. Bisan ang tao nga naa sa taliwa sa kasakit, basta nahigugma, malipayon. That is greater things. Bisan ang tao nga nagkamang sa tumang kalisod nga way hapit makaon, basta nahigugma, malipayon. Nabita diyan ang higda ng sidewalk. Antong ako nasugatan, nakitaan sa unang trabaho pa kog Land Bank, maglakaw man ko anang sidewalk padong Colon, ngitag jeep. Ang kadto bang na nagpuyo sidewalk, ang usa buang, katong buang nga babae, magsige to siya og kanang suwat niya, adna siya mo inom sa kanal. Ana, ambot kita ba mo ato nakaanha mo dias Colon, to bang babae magsigsuwat, porti na gyung daghanas iyang gisuwat ba, wa ko kibaw kung sa say gisuwat niya. Bulingon kay naong. Nya ang katusang usang buang magdaa atong iyang garote, magsig hapak anang langaw nga maglupad. No na mga tao mo padaplin kay magbagiyos gud ang iyang kanang garote kay hapsan man iyang langaw, di na siya kakitag naa pa bay tao, og naduol kas langaw ikay maigos garote. Pero pagka dihay ka usa ako nakit-an, nang higda sila sa sidewalk, naginaksanay. Adi on to? Cute kay sila tanawon. Nakuha ang mga buang ay. Naku, may pangbuang na ginaksanay pa. Ako in town, empty-handed. Ginaksanay sila eh. Di aga, higda ba gana? Oh. Oh, na ko bisan ang buang kamaong mahigugma, gani daghan nga nangabuang tungod sa paghigugma. Bisan mga maestra nangabuang na. Hasta mga professionals, hasta mga pari o mga madre nangabuang ng uban sa paghigugma, pero nindot nang magpakabuang tas paghigugma, basta Diyos nun nga paghigugma, dili yawanon nga paghigugma. Ug unsa man ang Diyos nung paghigugma? Pagpakamatay para sa kaayuhan sa uban. Unsa mayawanon, mupatay aron sa iyang kaayuhan. Manindog na ta.